Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kay galaan aniya ang sumpay sa naginapostang sugilanon. Babay, Papa. Hello, Sing. Itawag ka. Buot ang utak kong mangumusta sa akong pamilya diha, Griggy. Labi na yun ni Corina. Ha? Kumusta si Corina, Griggy? Kumusta siya? Oh, Kwan. Kadiyot, Sing ha. Gusto lang kong klarohon ang imong pangutana. Nangumusta ka ni Corina nga rin ako? Oh, Griggy. Kumusta siya? Kadiyot. May problema ba, Sing? Huwag ka mo tingog. Seryoso ka ba? Nakainom ka ba? Nagadiya, Griggy, ug di ako sa layo. Ug dili ba matol mo, magduawan ka nila dito sa akong pamilya. Nila ni Dudut ug Miles. Dili ba? Kadiyot. Kadiyot lang, Sing. Ang ano sa may problema? Ha? Way problema, Griggy. Ang ako nga di man ako sila makontak. Ang ako nga basin nahibaw ka kung okay na ba karon sila dito o dili. Mura magudog lahira kay mong pagkasulti. Mura Murag unsa, Griggy? Kakuan, kining... are you okay? Okay ka lang ba? Ikaw gyud, Griggy. Naunsa ka ba nga seryoso ka man kayo? Gikomedyahan talang ka. Komedya? Really? Oh, bitaw. Gibati lang ko kamingaw sa akong pamilya. Sa akong asawa ug mga anak. Nila ni Dudot ug Miles. Hello? Naka pa ba, Griggy? Namati ko nimo, Francine. Bitaw, nagkalingaw ko diri sa akong mga kauban sa trabaho o medyo nakainom og gamay. Mga pasensya ka na. Kung may nasulti man ko nga dili mayo sa imong pandungog. Murag may buot ka manggon nga ipasabot nga... may buot kang ipasabot, daway ka nga nangutanan ako, Francine. Mao nga nangutana ko nimo kung seryoso ka ba sa mong pangutana. Ug kung nakainom ka ba. Ug kay matod mo, nakainom ka man diha uban sa imong mga kaubas trabaho, okay lang. Isabtan ta ka. But correct me kung nasayop man gani ko. Are you jealous? Ha? Ako nagsilos? Nga lugod ka magsilos ko. Dili ba? Nakadiha nga sud akong higala nga magkamonitor sa akong pamilya. Nga magkasulti dayon ako anytime kung may dili mahingitabo diha. Dili ba, Griggy? Yes, of course. O maray ko pasalamatan gid nimo dako sa imo pagkamatuod nga higala, Griggy. Ay kabala ka, Francine. Everything's okay dere. Okay? Kung may dili man maayo nga mga butang o hitabo dere, niyara ko nga magkapahibaw dahil nimo. Salig lang nako, Sing. Kay giisip na yung nga labaw sa kahigala o igsuon. Makasalig kag yun nako, Francine. Hello? Francine? Hello? Puto na. Nabaguhan ko niya na.
sa ingunani nga iya kong pinawagan. Nga bisan patingali gusto ko nga nakainom siya sa labtunon kayo ang iyang gipamong. Di pa ko nga way tao bisan unsa pa siya kaseryoso kung wa kini siyang hunahunaw kasing-kasing. Ug nga kung palaw man og sirusuhon ko kini sa pagsabot, duda siya nako. Shit! Shit! Ay! Pastilan! Wala akong tatlo buhata, sing! Sabi ka sulti at tong Ricky. Nadalang ko sa akong gibati isyot. Si mong gibuhat, no? Makabatikaw rin ito si Gregi, nga nagduda ka niya. Ha? Akin ako lang ako bugo-bugo, may ko sumat, no? Pero kung ako yung musabot, si mong ipanulting ito niya. Kung ako may imong gisultihan, singon, masabot yun ako nga. Nagduda ka na ako. Nagibudhian ka. Isyot. Oo! Huwag nilabing tinusing. Huwag ay na itong uspas nga. Kung gusto ka pa nga, makakuha og igo o baslikon nga ebidensya nga mao'y magbatuod nga gibudhian ka ni Corina o Grigi. Oh, sam ka. Gusto ko maniid dito sa amo. Lagi nagbuhata, sing. Makuyawan og babalaga ko nimo. Katingali og di ka na niya magkapugong si mong kagulingon. Kung doon na kayo makita itong dili mayo. Ba? Pero isyot. Sakit na kayo. Sakit na kayo. Ug ingon sa dili na ako makaya. Ang gibati na kong kasakit. Sing, kaya na mo siya, kaya na mo. Kaya na yun. Sing, basta para lang si mong pinangga ng mga anak. Ha? Si Dudot o si Miles. Isyot. Wa ko makailan mo, Sir Franz, na kung wa ka mo sangpit na mo ng biso yan. Tuna nang imong silob nga hoodie with mask nga may bitabon si imong naon. O lisod ka mailan. Nga nung, ingon ana man ang imong gisulob, Sir Franz. Murag alimuot man tingali na. Kung adlawan tingali, miss, o kung nakasa sud nga way proper ventilation, alimuot. May mo pagmangadto na ta. Pasin gusto na mong mupahuay. Human sa layo nga biyahe. Atol niya ta magsulti dito tarong sa apartil. Ninyong sakan. May problema, Sir Franz. Pero wa may pati ang kakapoy ni Miss Rian. Kay gawas nga bugnaw sa suod sa fast craft nga mong isakyan. Komportable sab kayo nga mong giliguran dito. Diba, Miss Rian? Nindot ang ilang pantalan din eh, Jake. Gawas nga dili pud kaayo crowded. Hapsay po, di ba? Lahi gid sa ato sa Cebu nga crowded na gid kaayo. O na yung nakarindot sa probinsya, Miss. Unya, isab kayo polluted ang area. But sooner tingali, Jake. Few years from now, siguro. Mag-anam na sad ni ka crowded din eh. Labi nagnaon niya dakang matukod nga mga edipisyo. Oh, yung anak gina, Miss. Pakyaw. Oy, Pakyaw, ma'am. Ay, may tricycle masabdi ay din eh, Jake. bitaw, no? Pero, indot po og style, Miss, oh. Lain sa pagpurma dito sa ato sa Cebu. Unique. Manakita ninyo tricycle, Miss Jake. Nga mo motor dato sa apartil nga inyong istaran. Okay, Sir Franz. Okay. Wow, magkasuwa rin kitag sakay ning ilang tricycle din, Miss. Basig, andi sakay ni. Yapak. Okay naman yung apartil, Miss Rian. Jake. Tagsara ba mo og kwarto? Ako po ining kwartuha nga tapad og gitaliwadan sa inyong kwarto. Ay, wag your problema, Sir Franz. Laban ako, Sir Franz. Huwag yung problema. Kung ganahan mong mag-ilis, pwede mubalik sa mo sa makadiot dito sa inyong tagsa ka kwarto aron nga makapanihapon ta ninyo. Na may daghang kananan sa gawas. Busog pa man ko, sir. Ako, Miss, kay medyo higibati na kong kagutom na. Mas may tingali nga, manihapon tagdaan. Buhan ko pati yung tagagutom, busog na ta.
Sila ni mo, Jake. Wag ko magtuo nga si Aw maday ka. Oh, gamay. O niya, unsa man? Manihapon ta ninyo sa gawas. Kay, wa pa man sab ko makapanihapon. Nagpaabot ko ninyo. Uy, ala. Ikaw, good sir. Manihapon lang kita, miss. Uy. Kaya kung nampas mo ni si Sir Franz, kita yung makaamong ini. Dako kayo nga akong pasalamat ninyo, Mr. Rian. Jake, sa inyong simpatiya nga rin ako. Matuod gid mo higala. Dili sama sa tao nga akong gituhuan. O nagpatuo nga labaw pa ang among relasyon sa igsuon. Napandi ay, mawimig ko ba sa tanan ako? Sir Franz. O, gi kasubok kayo na mo, Sir Franz, nga maunilit tabo din mo. Salamat, Jake. Sir Franz, ayaw lang na sa pagsabot. But sa tinuoray lang, nakaila ka naman namon ni Jake. Wanag yun mi mangiglain pa nimo. Pero, dili lang ni kutob sa istorya. Mao tinuoray namo nga pag-isip nimo. Mao hinungdan nga sa among kabalakan ni Jake. Sa among pagkasayod nga miuli ka dinhi sa inyong probinsya. Nagdali gid mi nga miapas nimo dinhi. Dili lang aron sa paghatag sa among simpatiya nimo. But, sa pag-assist o pagtabang nimo, kay we know, nagkinahanglan ka gid og tao o mga tao nga makasabot nimo, nga mamati nimo. Salamat kayo ninyo, Miss Rian. Jake, kay tigali wa pas isyot nga taga-amo nga mong silingan o matuod yun nga higala. O kon, wa pa mo makapanawag nako. Ambot ko nun siya akong mapuhat tungod sa bati nga sinugatan sa akong asawa nako. Nining akong pag-ulit. Uya, kumusta ang inyong pakita, sir? Si mga asawa o mga anak? Bitaw, sir. Sa pagkatinuod, hantod ron. Wa sila masayon nga niuli ko din eh. Unsa? Uy, Manahinungdan nga, ingon ini nga akong gisulop. Kay gusto kong dili sila masayon nga ni anak ko. Sa tinguha, masayran ako ang tanan, nga angay ako masayran bahin sa kong asawa. Ug sa gituhuan akong suod nga higala. Apan di ay, way sana ka traitor. God. pastilan. Pero, usa maro imong plano, Sir Franz. Sangpita lang mi, kay niagin mi si Jake kay gusto mi makatabang nimo. Buhaton namo ang tanan nga makatabang nimo, sir. Papa Francine. Ayaw pa. Ayaw pa. Ayaw pa. Ayaw! Miles, pagmata Miles, pagmata day. Day. Pagmata, ano siya mangga? Kuya Nanat. Kuya. Kurata na ko eh. Iwan mo nimo. Kidaman ka. Sangkit mo kasi nga ni Papa Francine. Marang yun ang dinuon ang akong dam ko, kuya. Nga niya si Papa. Pero sa akong dam ko, may kipuhat siya ni Mama Corina. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!